Financial assistance alang sa mga persons with disabilities sa Mandaue City patasan. Atol sa sesyon sa Mandaue City Council usa kini sa natuki ug naaprobahan. Napasar sa first reading ang proposed ordinance nga nagpasaka sa tinuig nga financial aid sa mga PWDs. Gikan sa 6,000 pesos gustong himuon na kining 8,000 pesos. Aprobado sa first reading ang maong ordinansa. Hinuon ipasa pa kini sa mga komitiba aron matun-an. Kahinumduman, unang nakapatuman ang syudad sa pagpasaka sa tinuig nga assistance sa senior citizens ug duna na usab sila ihatag alang sa mga registered solo parents. Matud sa nangamahan sa ordinansa, dakong ikatabang ang pagpausbaw sa hinabang pinansyal alang sa PWD sector aron makatabang-tabang pagtubag sa ilang panginahanglan. Dunay moabot sa 7,000 ka mga registered PWDs ang Mandaue City. Kinahanglanon kay nila Nick ang kuan assistance. Para? Oo. Para sa ilang mga tambal, sa ilang mga personal needs. Kay bao na biyakan, itaas ang mga presyo karon sa mga palaliton. So, ang ato mga PWD, mo na nga, kinahanglan kay sila og assistance.